Hi guys, for today's video kay magluto og palabok mo nita nato panghalo ato mga kinanglanon. Nahihipon ang yang ulo akong gilain kay ato nang igisa pampalasa niya atong tinapa flakes, atong mamasitas palabok, shrimp cubes, unya ang panggiitang noodles pang palabok. Unya napabukal ko og itlog kay pang toppings ni nato. Nya nag-init ko direg tubig kay akong pabukalan ang atong noodles para mahumok. Bisag ko pa ni siya ni bukal, ako na ni ilunod. Para hinihinay po na siyang mahumok diha. Nya daghan-daghan jud ni siya. Kay pamahin nato ning uban. Kay dugay-dugay na ba yan ako maluto. Og samtang naghuwat ko sa noodles nga mahumok og sa itlog so maginahinay ko hiwaan niya akong mga pangsahog. Ay, kuha na ni ahos o sibuyas. Grabe dyan kay kainit diri among kusina. Kay among aircon guba dyan. Kung dili mo ayo ang tag-iya. Aircon sa kusina. Wala po dyan exhaust fan. Yan na amis rooftop. Muna mo dyan das inferno ang kainit. Ang kanini kay panggisayan na ato ang kuan. Gamay sibuyas o ahos lang ako ibutang. Ya ang kanilang hipon ako pud siyang igista kay pang toppings ko din ako siya. Kauba sa itlog. Para gwapa tan-awon ba ato luto. Liwat sa nagluto. Ay. Kanini out-out na dyan na ako uta lutoon unya kay karon ko kakita og kanang tinapa flakes may panghalo so karon pa dyan siya maluto unya nagsabot na pod mi kunuhay no rice challenge tan-aw na tug asa kutob ug ka-survive ba jud. Ang ulo sa hipon. Kung yapin daw. Pero kani siya, ako na siya pampalasa ko. Ako na siya kung balik. Ako na yung busa ginitubig. Kay hait mo kani iyang mga sungay-sungay. Guro, yapin dyan din ako siya ganang luto. May na siya panlasa para lami. Kana ako na siya tangag tubig para mahabilin niya mga kuan ba. Lasa. Unya kaning palabok sa una kay curious jud ko anig unsa jud ni siya kay kana mo na ko sa yung nga untag palabok niya okay ba ko sa palabok kay kana lang gindako tas probinsya no di man jud na nato ikalimot nga kanang wata kailaning pagkauna ba niya moto pag-abot ako diri sa Qatar ang akong friend kay galuto og palabok ya mo tumugtan-aw jud ko niya kada luto ug unsa gid niya kay akong sunon kay wala ko kailangan nga pagkaunas-unas. So, itong pagkamauna ako nang sige luto. Kung naay maluto, pero kung maluto, pahuay sa ta. Kaya sa may luto na itong wala, di ba? Kaya, syempre, tsamba-tsambar pag natay kwarta, makakauntag lami-lami, pero kung kwarta, wala naman yung kinabuhi, usahay lami, usay dili. Di ba? Kaya, magdepende naman yun, nas ka ng atong budget ba? Muna usahay na budget na aunay lami, o guay budget, awad yung lami, di ba? Muna, nila dyan mga taglami kung may budget. Kaya, nasun kayo mga taglami, watay kapalit. Diba? Dakat kay makarelate na kay labi na karon sa panahon nga pati nang mahalas bugas awa jud lami gid in town kay siguro na bugas bahala nagway sudan maginaw na din na siya luspad lagdagway liwat sa nagluto pero bisag luspad aw lami gihapon diba mo na pat toppings na ako kanang itlog ug kanang shrimp hibutan ako anang gamay nga tinapa flakes kay napay sobra ba daghan kayo so magbutang na tani sa tupper lang ako siya pangutang. Walang dyan ko sibuyas dahon mo tato siya magpagwapa pa sa picture apod. Pero, lami na dyan ni. Ang importante, di na dyan ko maignorante ng pagkauna kaya nakaluto naman ko sige niya, kakauna pod ba. Muna akong ganan dyan ko muluto ka na muli ko pinasno nga kanang ipatilaw pod na ako nila ba sa pamilya unsay mga pagkaon akong natilawan pero saan masado nga budget ba igo-igo raman pod kasi siguro doon magud to ang bugas o kanang pangsudan-sudan bahala ka ng sudan unsa-unsa basta kanay bugas ba. Muna usahay makahigayon ang makapatilaw jud unta. Pero saon man
Sunod na lang panahon. Kung itugot na sa kahigayunan nga makapatilaw ta sa ubang tao sa mga pagkaon nga ato na tilaw. Kung na jud tay budget, balag di kay dako gud basta kanang igo-igo ba sa mga kinahanglan nga iloto, di ba? Umata mga nga kanang naadyo sobra-sobra nga kanang kuan, basta ka makapatilaw lang ba. Unya karon nagbutan ako aning toppings para mo angay-angay ba mo gwapan dag west liwas sa nagluto kailan pug ang nagluto gwapa nya ang giluto way angay. So butangan nako kaning shrimp ug kaning itlog mura lang i-toppings. Wa na ko sibuyas kay sibuyas dekorasyon raman to nya mahal kay sibuyas unya nay sobra kay masayang pod magtanom sa tani para tay pan-dekorasyon. So mao na ni siya nga atong palabok nga losparon pero lamion, di ba? Gwa para gihapon. Ako na siyang giduha ka tupper kay ayuda man na ako ang isa. Kami na lang pod ba na makatilaw pod nga lain. So mga una ta.